si Unar. Salamat sa pagbasa, sir. Si Ricardo de Aini, Ricarte. Okay, dagan salamat, Brother Ricardo, sa imong pagsunod sa pagpaminaw sa ato nga programa. Niya hinaot nga ang mga butang nga inyong nadungog og nabati, dili sama lang ba sa sudlanan sa mineral water nga pagkatapos ninyong inom sa tubig, inyo na lang ilabay kay wa nagyoy bili para sa inyo ang sudlanan kay ang inyo ang tuara sa sulod. Unya hinaot pa nga ang inyong gipaminaw inyo na nga tagaan og panahon sa pagpamalandong kay ang panahon haduol na. So salamat kaayo, Brother Ricardo. Nga patay basahon ayong gabiin ninyo pa-relieve sakto na lang na kaunar. Maunay gigamit sa yawa aron paghimo og gubot sa mensahe kana si unar demonyo og satanas na gabi ira unta na ang iya kutob ayaw na nagtubaga. Okay. Kanini ang dili masad mahimo nga kini si kay kanto kang parinimi di man sad mahimo nga dili na makuan kay mosulod man siya sa atong comment section. Unya wa man sad tay gipili pero moabot ra gyud nga panahon na daghay akong naobserbaran daghan na gyud sa una pang nangagi nga mga tao nga ingon-ingon na mga pilosopak pero sa bandang huli tungod kay ang Holy Spirit mas mudaugman kung kinahanglanon nakabig ra gyud nakabig ra gyud busa nga kanana ang ato diha mga pangindahay na lang unya uban sa pagpangamuyo sa Ginoo nga kalamdagan kay bisag unsa pa kagahi ang salabutan o kasing-kasing sa tao kung matunaw na gani na sa kabalaan sa pulong sa Ginoo mohumok ramana. Okay, niya patay basahon sir, maayong gabi sa inyo ha, padayon mi nga nagsunod sa inyong programa. Salamat nga si Daddy mulingkod na gyud maminaw sa inyong program. Unya mahimuot siya nga maghuna-huna nga mayon siya ako mang minaw lang gyud ko kay og motext ko unya di mao simpalita ta diha sa Biblia kay wa rabatay nahibaw-an aning Biblia. Salamat sa pagbasa sir. Si Ronnie di ay ni. Okay, daghang salamat brother Ronnie no sa imuhang pagpaminaw niya. Thank you nga daddy nimo. Minaw na, mulingkod na. Kana siya mga very good sign na siya, mga positive sign diin ang pulong sa Ginoo hinay-hinay nga miabli sa iyang salabutan kay daghan magudrong way tuyo minaw sa pulong sa Ginoo. Wa katlan sila, hasulan gid sila di ganahan. Pero pag antaw na gani makabato na gugmas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo dadon ra ginas Ginoo sa kahayag sa kamatuoran. Mark my word, kining pulong sa Ginoo inyong ginapamatian magdala gyud grasya diha sa inyong kinabuhi ug sa inyong pamilya. By the way, atong i-shout out ay si brother atong amigo din is DYCM, si Noel Casinilio. Boss, maayong gabi ini mo diha boss, uban sa imong mga kaubanan boss. Noel Casinilio, may gabi ini mo boss. Unya, again, belated happy birthday ka Ma'am Jill Dihito. Happy birthday from me and my family and Jesus is our hope and from your Lula, Gloria Dihito. Well, last text nga akong basahon, mangutana ko sa pangutana man ni. So dili lang usata kay naay pangutana nga ato na nga gipasaligan nga atong tubagon karon. Okay? Last text nga akong basahon, pastor pangutana gihapon, no? Well, mga higala, si Brother Libby sa dili pa muiban og pipila ka mga text message di asiyang cellphone. Mas mayo siguro Brother Libby nga imo usa nga lion di ang atong monitor aron ato nga ato nga mahibaloan kung diin gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers diin nasuras kalibutan din dapita. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener no kutob sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga live sa Facebook. So kamon tanan mga higala kinasingkasing na sad mo namo nga gina-welcome dinhi sa Tolomanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat o maminsahe nga rin namo
pwede mo mutik sa among number ni Brother John or pwede mo padangat mong mensahe din sa comment section na to, no, sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Okay, DYCM Bugo Adventist. So makasend mo og mga messages na may mga pangutana, greetings ba unya atangi di ni karon taod-taod ang pagtubag sa pangutana kay makahimo mo sa pag-contribute mga higala, paghatag og dugang tubag sa pangutana unya pwede sa maka-react sa ato nga programa. Ano mo reaksyon gusto mo nga mahibaw pagyod kay wa kani masabti. So ato nang gikalipay higala, no? So ato nang gi-welcome na palihog alang sa ato mga listener o mga viewers sa Facebook, mga follower, atong i-share mga higala nga ato sa mga friend ang ato nga programa para nga daghan ang makakita, daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo dinhi sa ato nga programa, no? So ang tanan ato nga gina-welcome. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang nakita nato sa screen. Ato nakita dinhi si Sister Ginaline lumuntad. Mayong gabi sa tanan. Happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. So, happy Sabbath also, Sister Ginaline. Niya nakikuban po nato karong gabi na si Brother Rufino Morino. So good evening, Brother Rufino, uban sa imong pinalangga nga asawa. Okay, nakikuban sa nato karon si Eleuterio Lagarisa. Murag sa kuani sa Biliran. Sa Nabal kuan Biliran. na sa Anislaga na nabal. Anislaga na. Anislagan. Okay, ni asad si ang iyang mensahe, Happy Sabbath sa mga kapaglaom. God bless. Ni asad si Million Silasol. Mayong gabi sa tanan, Happy Sabbath. Anya ni asad si pinaagig nga mais ani. Pinaig nga mais. Ang iyang mensahe, maayong gabi ninyo diha Kuya John. Tubay lang na ninyo si UNR para pod nga ang parihan niya og pangunahuna og tinuhuan makasabot pod sila or malamdagan pod sila sa kamatuoran. Shout out hapon kang Tiyo Samuel og Tiya Linda sa Kabangkalan nga way absent nga naminaw sa inyo nga programa. Okay, no? Okay, maminaw magina sila si Noy Nugra, minaw na ninong Samuel Nugra, ninang Linda Nugra, minaw sa na dinha, no? Nya kumusta mo tanan? Kumusta mo tanan diha si Lasadawina ug sa tanan nato nga mga magtutudlo diha sa dam, no? Maayong gabi sa inyo. Okay, ni asad si Brother Ronilo Itang malipayong adlaw o nga igpapahulay sa mga kaigsunan makanunayong naminaw og sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is Our Hope. Maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Live. God bless og maayong gabi. Okay, maayos ang gabi nimo dia Brother Ronilo. May gabi ni mo diya sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. Niya po si Juderet sa Mulihon ditoy is watching. Salamat kay Pads. Paridong, salamat dong, paridong sa panood o pagpaminaw. Niya po nakikuba nato si Brother Moises Alex Saliaban. Okay, arita sa pikas nga screen mga higala ato sa ning lantawon ang atong mga kahigalaan nga nag-love, no? Or nag-like sa ato nga program ato ning tan-awon niya si Emelda Osabil Borratso, niya sad si Jolina Istorco Rizal, Eleuterio Lagarisa, Robas Woody, Elmudam Flores, Ria Katamco Alburo. Niya sad si
pinaig nga mais. Okay, nakiuban sa dato karon si Brother Aniceto Presilias, mga nag-like sa ni. Sila si Merna Dagsaan Robas, Milyon Silasol, Tata Likay-Likay Sanglitan, Moises Alex Saliaban, Anyanyapos Nathaniel Lucero Jr., Ay, Brad Nathan, mayong gabi ini mo diha sa Kamotis man eh. Anyanyasan si ang mensahe nga nagdilaab, Lanis Brother Jimmy Aranises. Anyanyasan si Brother Boss, Junior. may gabi ini mo diha, boss. Imo maging luokon, tulion ni mo maayo ang mga CFD sa imuhang mga live. Thank you, boss, nga imo gyud nga napahiyusan og jutay ang ilahang mga bakak sa katawhan. Okay, nakita sa natos Brother Junior Noiva Claves. Ay dong, may gabi di dong. Anyanyasan si Brother Basilio Tiro Notarion Jr. May gabi di, Brad June. Anyanyasan si Ginaline Lumuntad o si Brother Ronilo Itang. Okay, ato ning balikan pagbasa higala ang pikas nga screen. Ato ning tanawon ang mga nahidugang nakig-uban nato ni si Mrs. Alex Liaban. Happy Sabbath mga brother. So happy Sabbath also Brother Moises. Anya niya po si Sister Vanessa Maglasang. Mayong gabi sa tanan og happy Sabbath kanatong tanan og God bless po. Okay, no, mayong gabi sa atong mga kasilinganan diya sa Mabulig. Pasalamatan nato si Brother Mulo Ilanan o si Brother Eric Sinoy sa ilang mga sound system na lanog dihan dapitas Mabuli o niya mga silingan na naminaw karon ato nga gina-welcome sa ato nga programa. Okay, ato ning lilion makadiot kining ato nga messenger, ato ning tan-awon ang mga kaigsunan nato dinhi nga naglantaw, nakikuban sa programa. Mga nag-heart, niya si Lester Elizabeth Nidia, niya po si Brother Ronilo Itang, niya ato po nakita dinhi si Sister Imelda Galiares. Ay, madam, ay gabi diha, madam. Nya, kumusta ni Pare Milvin diha? Kumusta ko sa akong buutang kumpare? Nya, hope nga okay ra mo diha tanan. Nya, kumusta ni Day Karen? Okay, niya sad si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi, Sir Libby. Happy Sabbath ninyo. Okay, happy Sabbath also Sister Ginaline Lumuntad diha sa Luyong Baybay. Niya po si Suni Sumayang. Nakikuban sa nato. Niya salamat sa paglabog pag-pray. O niya po sila si Ma'am Celia Arrogante. Happy Sabbath to all of you at the station. So good evening ninyo, ma'am. Kauban nila ni Dr. Bin Arrogante. So may gabi nyo, Dok. O tanang mga Arrogante family na aras kadwawan. Doc Good Ben, evening ninyo. again, salamat sa Hebrew o Greek nga Bible nga imong gikuan ha, gipadala sa ako sa American apil sa mong package. Salamat kay Doc. Nya, wa magko magtuo nga imo kong hatagan og magamit para sa ministry. Thank you so much, Doc Ben Arrogante. Anya niya po si Brother Richard Berdin Bilardi. Happy Sabbath, God's people. Okay, good evening, no? Brother Richard sa Toronto, Canada ni nanukad. So, welcome sa itong programa. Niya po si Kriste Alayon sa Kuanisia, Argawanon, San Remeo. Cebu. So, good evening diya, no? Sa mga Layon family, mga kabataan niya, mga likigan diya, mga Larga family. Good evening yung tanan. Okay, ato ning balikan pagtanaw ang pikas. Ato ni Leon. Okay. Okay na, na tayo nakita ni karong taon-taon ato ning basahon mahigala. So, moadto ta sa paghatag o pagbasa sa pangutana nga diya pa diya kung basahon diya sa cellphone yung sunod.
mayong gabi, Sir Libby, happy Sabbath. So happy Sabbath also. Kanya ni pagi atong tanahon, ni apod kang pari ni Mihilig. Mayong gabi ninyo pari, Lib. Sakto na lang na, ka on air. Mao nay gigamit sa taning aron paghimog kagubot sa mensahe kana on air. Okay, salamat no. Iyan yung mga suggestion ni pari Nimi. Okay, Okay, may gabi pare. ato lang gihapon ni nga tagaan og pabor si UNAR. Total dili man go ang atong pagpasabot dinis kanginan, dili man lang gyud intended sa iya kun dili sa tanang mga naminaw. Unya, bisan tuod og kini kay naa magini pagkapilisupak ni si UNAR. Chairman Haybaw kinsa gitinuod niya pero nakaila naman ko ani niya kay bawo kog asa. Ang tinuod pagasulti, daghan kaayong mga taong naminaw nga mahayagan ang ilang mga huna-huna. Kay ngani ang uban ani nga nilang kaubanan nagpa-Bible study na niya sugod na sag panimba. Ana nga bunga man na sa ilahang nadungog ug nabati dinhi sa kahanginan. So dili ta magsapayan kay lagi sa gikaingon ko na bisan pag mandulunda gikan sa langit manaog unya mo sulti og di gyud mo tuo dili gyud na. So brother Unar ug naa pa karon naminaw og pabilin tong programa. Uh, you are welcome. Okay, di pagi mensahe ni Brother Nimi. Mayong gabi ninyo pare Lib, pare John, pare Nimi ni kadtong batan-on dili pataka siguro nga maluwas na to. Hulata lang brad og makabalik na ang Ginoo. Kay og mga luwas ta tabangan unya nato og pangita didto sa ginharian sa langit kadtong batan-on nga nangutana kang Kristo sa dinalian pod nimo mangutana og maluwas ba to pari nimi ni. Okay, salamat kayo pari no. Okay, ni pagi atong basahon iyagya po ni pari Lib og pari John pasagdi lang na si UNR dili na pariha nato. Okay, salamat kayo pari nimi. Okay, moadto ta sunanigala ni apod atong basahon si si Felipe Dilao, Bad Pipi, mayong gabi nimo. Mayong gabi Bad Libby. Anya ni apos Dailin Tununing Abresi watching from Kabilao. Carles Iloilo. Okay, may gabi sa Kabilaw, taga Kabilaw, Carles Iloilo. So salamat sa inyong pagsunod sa atong program. Mayong gabi ninyo diha. Anya niya po si Erlinda Istaura. Happy Sabbath to all. Sa gihapon ninyong duha diha sir. Og ingon man usab sa tanang mga SDA. Member nga madasigon nga mitambong sa Wale diha sa Santo Rosario Matag Oblite. May ka nagwali na ang taga Santo Rosario ron sa Matag Oblite. Ang dinis ato sa Imoltinos magsugod karong Domingos gabi. Pizza size. O dunga na ngadto sa Pizza 12. Nauna-una lang to dito ang kanang wali karon pero kuan mo ni tibuok na nga union. Oh yes, so programa nga pizza size. Kanigod unta sa Brother Libby sa duwa ko mingon ha nga sayop ni pamaagi nila pero kung natanaw nila ang sitwasyon gud karon hilabihang nihita gyud sa lisod na gyud kaayo pagpangita og liman o bisag dili liman nga magamit sa pagwali publiko tungod kay nag-anam og kawala ang liman karon. Tungod sa estado sa kananaang stipend nga ihatag unya pertirang gamaya unya ang kilos isda tag 240 260 unya tagaan la nila og igo gidiin taon nga makatilaw og sampurado muna nga wa gyud liman nga magpabilin unya dugangan pa ani karon nga
dungan magid hinuon ni may untag okay ra og mag-ulos-ulhos kay ang magamit diri magamit na po didto pero dungan man gyud amo na ang taon ang mga simbahan nga ning commit ani nagka kananaang buryong-buryong og pangita og kinsay speaker like pare ditoy mulihon diri kagabi naghangyo pero unsaon magyud na wahi ra man siya o naka-commit na masagid punta na nga nisabot ra pud siya in taon sa atong sitwasyon pero karon gud di na gyud kuan na nihit na gid kayo ang liman rong panahona tungod sa sitwasyon. Okay, adto ta higala sa okay, nawala lagi ang live kagabi mga brother. Nabalik naman sa to kagabi Nawa og Mao kaniyo magani sa nabalik ra kuan pod. mao magani ang problema sa atong internet, no? Mao ni problema sa atong internet. Oh, mawalag kalit ang Wala video. wala mo bitaw na nga one time gi-invite ta sa iban nga bansa sa ilahang GC, lima sila ka nasod nga sa ilang GC unya gikuanta nila via Zoom nga ma-speaker balibad na lang gyud ko nga ma'am pasayloan lang gyud ko ma'am ako na gyud unta ng kahigayunan nga makapakigbahin ko sa pulong sa Ginoo sa ibang bansa pero ang tinuod unang-una wa ko'y mga gamit ug naasad ko'y mahulam ang problema magod ang ang internet kay way klaro magputol-putol unya inunta mabitin unya diha ang mga maminaw problema na. So wa gyud na one time sa Singapore mo pod gihapon sa ilang devotional kita mo'y mga speaker via Zoom gihapon balibad gihapon ta tungod sa performance sa internet kagabi og nawala so ingon-an na gyud ang kahinaan sa internet dinis ato. Actually dili man kay dinhira bisag asam sana reklamo man sad sila mao na nga mawala unya naagay panahon diri nga mukalit lag ka kuan unya nanay nanulod diri nga message wa pang mabasa mabalik na lang pod kay mawala man lagi mukalit lag kawa so hinaot nga masabtan sad mi ninyo diri Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John, niya post Brother Wilfredo Badura. Badlib, mayong gabi og kang John dihito. Akong i-greet si Boy Arimulta og Ernesto Arimulta. Okay no? Gikan ni kang Brother Wilfredo Pobadura diha sa Pandan. Okay, good evening yung tanan di ano atong matig paminaw. Okay, ako aniya po si Brother Edwin Notarte. Happy Sabbath mga kapaglaom. So okay, ahatag yung panahon ba John alang sa pagbasa sa Okay, adto ta sa kuan adto ta aning pangutana no. Okay, maayong udto sir. Maayong udto kay udto masagod ning niabot po ning iyang pangutana. Maayong udto sir, kanunay gyud mi diri sa balay nga naminaw aning inyong programa. Kami magsigi mi og panuod anang mga lantugi. Unya ang hambog gyud kaayo kining mga CFD og iglesia kay bisan gina og malupig ug wa gyoy kakayahan sila man gyud kuno maoy daog. Naa ba di ay na sa pulong sa atong makagagahom nga maglantugi. Salamat sa pagbasa sir. Si Leo Yuson ni. Okay, daghang salamat Brother Leo Yuson. Daghang kayong salamat. Mahitungod aning imong komentaryo nga mangangkon nga sila'y nindaog bisang gina o klaro nga pildi. Bisag ikaw naman tingali Brother Leo ibutang sa ilang dapit. Mubati sa gyud pod ka og kauaw nga pildi pa mo unya giamin pa nimo. Pero aging puwa ba ulog-ulog sa kaugalingon ug sa mga tao labi na sa mga miyembro kaubanan ila raging uto-utoon nga sila mo inakadaog kay wa lagi po'y kalibutan og unsaon pagsabot o pagpaminaw ng paglantugi. Pero ang imong gisulti naa ba di ay na sa pulong sa atong makagagahom nga maglantugi sa iyang pulong? Yes, naa na. Sa Biblia dunay gidili
nga pakiglantugi kanang gisultig makadaot lang sa mga nagapaminaw. Pero og imong susihon, dunay mga lantugi nga nahitabo panahon sa mga apostoles sa unang panahon, pinasikad gyud na sa pulong sa Ginoo sa kasulatan. So mo ni ang atong gibasihan karon. Ako sa akong side, bisag wa mo mangutana ni Amanis Brother Libby, dugay-dugay na gyud mi nga nagka-partner. 1984 man to, Brother Libby, no? Og di ko masayop, murag buwan to sa October 1984. Gikan ni adto magkabalhin-balhin wig mga lugar o dapit na ay higayon nga adto kos mga lagyo nga mga lugar siya dinhiras norte, pero magkabalik ra gihapon mi. Kay amo na nga gihuna-huna nga kami ang Ginoo mo'y kuha na mo ba pares, kay sa Biblia pares-pares magud ni ang pagkuan sa buhat. Wa na ko kahinumdom sa mga debate nga di na nako mahinom mga tigbakay, sharing, mga public debate. Unya sa unang panahon, pwede rang uto-utoon ang tao sa mga ilahang pasiatab, sila'y nakadaog, labi nag-anha i-publish ilahang mga magasin sila. Unya sa unang panahon, ang mga tao igo ra mag-record sa kaset o kaset. So daghan kay kog mga record sa una may tungod ang kaset. Unya kay maputol man lagi na, madaot na dugangan sa bagyo, wa na ginahabilin. Pero sa diha gyud nga ning tubo ning lubo pag-ayo ang teknolohiya karon, magpanuko na sila gawas sa mga CFD, kay pabaga na malagi ng ilas nawong. Pero kaning uban na magpanuko na kay di na magud nila madala pa og tuis, kay og naay maka-video unya i-upload anha magud mabisto. Lahi matus una kay pwede ra nga istorya-istoryahan. Pero dili ta diha mo sentro. May ang tinuod pagkasulti, bisag unsaon nimo pagbali-bali ang Biblia, way gipasalig nga pinaagi sa paglantugi sa pulong sa Ginoo maluwas ang tao. Way gipasalig ya. Kung atong basahon dinyo nga may mahibaw mo nga gitugot ng paglantugi pero nagdepende. O niya atong basahon na sumala sa gihisgutan dinhi sa Buhat Kapitulo 17, versikulo 2 ug 3. Unya, niya ang mahimo nga inunta topic nga ilang gidebatihan sa una. Atong basahon usa sa 17, unya 1, 2 ug 3 dinhi sa Buhat. Nag-ingon dinhi, og sa hingagian na nila ang Antipholes og ang Apollonia, sila nahiabot sa Tesalonica diin didto sa usa ka sinaguga sa mga Hudeo. wa pa masay Pilipino didto nadtong tungura, mga Hudeo pa magikan na ila sa pagsimba. Unya nagingon dinhi, og sumala sa iyang nabatasan si Pablo misulod niini, og sulod sa 3 ka semana siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan. Sa unsa nga bahin si San Pablo nakiglantugi kanila sulod sa 3 ka semana pinasikad sa kasulatan. Busa kung maglantugi man, kinahanglan nga dili gyud na nimo malimtan nga ang inyong paglantugi sumala sa kasulatan. Kay mo man ay nahitabo na San Pablo. Unya dinhi gihisgutan hinig 3 ka semana ni, pero og imong tan-awon dinhi sa kuan tuluran ni ka Sabado. Niaw atong basahon dinhi sa Contemporary English Bible ang kinini ang akong gibasa sa kanini ang Buhat 17:1-2 nagingon dinhi. After Paul and his friends had traveled through Amphipolis and Apollonia, they went on the Thessalonica. A synagogue was in that city, so as usual, muna nga si San Pablo po ang mga apostolis ug ni Kristo mo gyud as usual ang nabatasan ginila. Nag-ingon din ni as usual, Paul went there to worship. Si San Pablo misulod dito aron sa pagsimba.
Muna nga kining mga Sunday keeper nga mga Sabbath breaker gikan sa kang Kristo ngadtos mga apostolis, wa gid mo'y prueba nga makita dinhis Biblia nga nagsimba sila sa adlawng Domingo. Hinuon sumala sa Mateo 28:9, gisimba nila si Kristo diha sa dalan. Pero lahi na nga matang sa pagsimba diha nas dalan, pero kini sa simbahan gyud, sa sinagoga. Unya nag-ingod dinhi nga matud pa as usual na batasan gyud nila sama sa batasan ni Kristo. Unya nag-ingod dinhi nga Paul went there to worship. So ila gid usual nga sila San Pablo musulod gid simbahan aron sa pagsimba. Nya kamo inyo Domingo, yang mga apostoles Sabado, si Kristo Sabado. Unya nagingon din hiyo, matud pa. And on 3 Sabbaths, busa diris akong gibasa, no? Sa King James, kanana ang tulo ka semana. Pero ang buti pasabot tulo ka Sabado, gisgutan ni 3 Sabbath, he spoke to the people, he used the scriptures, ginamit gyud ang unsaman kasulatan. Mauna nga dire sa amo nga side, manubag mi sa bisan unsa nga mga pangutana based on the Bible kay pinasikad man sa kasulatan. Well, pamatii pa ni Brother Leo ato ning padayunan sa pagbasa, nakiglantugi pinasikad sa kasulatan. So unsa may ilang topic ni adtong unsa may ilang topic ni adtong panahon? While nga sila nagdebate, naglantugi, nagingon dinhi nga nagsaysay niini og nagmatuod pinaagi niini nga kinahanglan gayod si Kristo magantos og mabanhaw gikan sa mga patay, og siya miingon kining Jesus nga akong ginamantala kaninyo mao ang Kristo. So mao ni ang mao ni ang ilaha gyud nga mga topic sa unang panahon while naglantugi sila. So mao ni ang debate, dili pareho o sa tanang higayon magdebate mo orang topic, maghisgot og pagkaon, kasuguan, ipapahulay o whatever nga masabutan nga topic. So kung imong tan-awon sa panahon sa mga apostoles, mauning mga tupikuha ang kanunay nila nga malantugian. Unya niya atong basahon dinhi sa versikulo 23 atong basahon nag-ingon dinhi. Kaysa naglakaw ako sa kadalanan ug naniid sa inyong mga ginasimba, nakita ko gani nga usab ang usa ka halaran nga diha niini gikasulat ang mga pulo nga alang sa Dios nga wala ni ilhi, kining inyong ginasimba nga wala ninyong iilhi, nan kini mao ang akong ginamantala kaninyo. Mao ni si Kristo ang gimantala. Mo ni ilang topic. So, naay mga lantugi na nahitabo sa unang mga panahon. Well, ato kuno ning basahon ang versikulo 17, unsay gisulti dinhi. Tungod niini sulod sa sinaguga, iyang gipakiglantugi ang mga Hudiyo ug ang mga taong masimbahon ug didto sa tabuan. Sa adlaw-adlaw iyang gipakiglantugi ang uban kanila nga iyang ikahibalag. So dinhi adlaw-adlaw pagani si San Pablo, matag adlaw igpapahulay, tulo ka adlaw igpapahulay, nakiglantugi siya sa mga tao nga mga Hudiyo pinasikad sa kasulatan. O kay pinasikad man sa kasulatan, mausab ni ang atong gihimuron. Halimbawa, ingnon ta lang kanini ang may debate dinhi sa di pa lang good kaayo tantong dugay. Niay mga CFD sige panghagad sa akong debate unyag akong dawaton di na manunga. Alvin Gitamundok, Efren de la Piña, Danny Cugtas, unya kini si Kuan kanana ang kinsa paning uban nga mga naamanis ako nga Kuan, naamanis ako ang listahan gyud unya kini si Stalwart, unya kinsa paning uban nga mga Kuan, mga CFD muhagad og debate unya imo gani nga tanduon mo kuanggay ka kini si Paul Alima. Kay ang iyang tima ani ni Paul Alima, akong pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist nangawat sa ikapulo.
Gidawat dayon ako na, iya sad gid post kausar gyud wa na. Nga doon na nindawat sa akong hagit nga ang debate adto sa norte ang moatubang si June Dihito pero wa pay mahibaw-i ang pizza ug kanusa. Magduha na lang katuig wa gid si Paul Alima mutunga dire. Pero niya ang hanay sa topic ha aron makahibaw gid mo nga kining pakiglantugi sa pulong sa persikad sa Biblia wa ni mahasupak sa kabubuton sa Ginoo. Pinasikad lang sa Biblia. Ina may gidili ka ng mga lantugi binurong. Ang tema halimbawa kanang modified Oxford Oregon type of debate, no? Unya ang tema ingon niya itong gihatag ni Paul Alima iyang pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist nangawat sa ikapulo, ya? Ang arins ingon ini, akong pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist nangawat sa ikapulo sumala sa mabasa sa Biblia o sa mga referensya. So naagyod ang kasulatan. Na ang kasulatan. Busa sa panahon sa mga apostoles, panahon ni Apostol Pablo, labi na nga na kuan magyud ni pod kang Apostol Pablo natumong kay abogado maguni siya ug lantugi mo hisgutan, pabor kayo kay abogado man siya. Ug unya nakiglantugi si Apostol Pablo ug uban pa nga mga apostoles pinasikad sa kasulatan. Busa kami diri di gyud mi manghagad og debate. Pero hagdo na pud mig debate unya muuyon ra ang nanghagad nga pinasikad sa Biblia, pinasikad sa kasulatan aw kana mahitabo gyud na kun tininuod. Pero og hinambog ra pud pupagarpar hagad-hagad unya og dawaton dili na mutunga mo nay pag-ingnon, ulaw-ulaw lang. So Brother Leo, salamat unya ang kanang imong pangutanan naa bagud na nga maglantugi sa pulong sa Dios naa kay maglantugi pinasikad sa kasulatan. Yaw sa 18:28 gud ato ra gud ning tan-awon dinhi sa kanini ang aning bersikulo sa 18:28 gihisgutan ni sa buhat ni nagingon kay sa pakiglantugi atubangan sa kadaghanan. So ang lantugi anha himuon gyud na sa kadaghanan kay kanang gitawag audience maminaw na. Unya sila mo'y magtulutimbang-timbang og kinsay nakapamatuod sa kamatuoran. Yaw? Kay sa pakiglantugi atubangan sa kadaghanan ang mga Hudiyo iya manggidaog sa dakong kadasig nga nagpanghimatuod pinaagi sa kasulatan. Unsay pagpamatuod pinasikad sa kasulatan nga ang Kristo mao si Jesus. So mao gid ni ang ilang mahimong topic sa una kay kuamang gyud ni kanang inunta ni agid sila sa cross line nga di man gud mutuo ang kadaghanan nga si Kristo ang Mesiyas unya namatay nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, wa gid sila anay pagtuo nga katong Hesus mao tong Mesiyas. Unya kay si San Pablo nagpangwali naman pinasikad sa kasulatan nahitabo ang mga lantugi nga katong Hesus nga gilansang sa krus mao to ang Hesus nga Mesiyas. So maglantugi gyud pinasikad sa kasulatan. Mao na nga ni ay daghan nga mga nanghagad-hagad og lantugi, laghagad-hagad og debate, kutob ra diha. Dili gid manunga. Unya, hangtod ron gihuwat ko ra magihapon ni sila nga mutunga diri sa bugo kay aron among mapirmahan ang tema basta pinasikad sa kasulatan. Brother Leo, uban sa nang naminaw. Salamat sa inyong pagtangkilig o paminaw kanunay sa atong programa. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw, pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John sa ato ning tanawon. Okay, niya ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz. On air na ta mga brad. So thank you kay ni mga sirs no atong maabtikon nga station manager o ang atong CEO no. Salamat kaayo. O ni ato sa pasalamatan si Pastor Joel Tirana. Atong programa madunog-danog na higalang ato sa South Cebu tungod kay i-on air na dito sa Riverside FM no. Nya maabot ni Cebu kalibutan tungod kay
ang Facebook na to, ang live na to, tibok man ni kalibutan, mahigala. Okay, ni apod si Brother Rolando Villacarlos. Mayong gabi sa inyo mga igsuon. Happy Sabbath sa tanang mga membro diri sa Langob o SDA Church. Salamat. Okay, ni Apos on R. Buhat 20 versikulo 7 giingon on Sunday on the first day of the week. Okay. Sagdi lang Brother Levy, kay sa Domingos gabi kay sa kini may balita man na kanang buhat 20 city yang ikuan kadaghan na mo sangko diri sa atong programa Brother Unar unya sa ngalan sa kamatuoran ug sa Ginoo kaning imong gikuan diri ato na nga hisgutan unya salamat Brother Unar Sunday evening kay ugma sa gabi ang kini ang maayong balita unya ang pagka-Domingos buntag 7 to 9 ang kining may balita gyapon pagka-Domingos gabi ato ning hisgutan ang buhat kapitulo 20 bersikulo 7 kung kana na ang bersikulo piso pero agikan karon padunar hinuktok gyud hunahuna gyud kung gisugo ba ang tawo nga magpahulay anang bersikulo ha magpahulay sa adlawng Domingo unya gisulti ba nga kanang Domingo anang bersikulo ha buhat 27 adlaw na nga igpapahulay. So, kung kamatuoran ang imong gipangita, Brother Ronar, niabot na gyud ang kahigayunan nga imong mabatian o mahibaluan ang kamatuoran. Unta, dili ka mahimong pilis supak apan ang Dios ra ang mag-igo para nimo sa ngalan sa kamatuoran amo gihapon ng entertainon. Pero, kadaghan na ng bersikulohan ni abot diri sa atong programa. Okay, go Brother Levi. Okay, ato sang nakita din si Chari de la Cruz Nugas. So may gabi no, Sir Chari, uban ni Badodo diag yung panimbalay. Tanan diya ka ninyo, welcome sa programa. Salamat sa paglab ug pagpray. Kanya buhat 20 versikulo 7 giingon Sunday on the first day. Okay. Ato nang tagaan niyo panahon. Yan, niya po si Brother Ronilo, bro, departure ni sa apostolis Paul, Apostol Paul, buhat 2:46 on adlaw-adlaw. Okay, buhat 2:46 mo na ato na nga kuanon og buhat 20 city, no? 2:46. On argo diyang palusutan ay kay nagtigo manggod Sunday. Mayan isuportar nga Domingo. Ipapahulay. Sagdi lang kay ma-open mind man ana ang iyang mga membro. Iyang mga sa kaubanan, ma-open mind. Unya, sagdi lang ato na nga hatagan gyud buhat 2:46 og buhat 20 city. Screenshot na Brother Libby kay ikaw may akong paninglan ana sa Domingo sa gabi ato na nga i-discuss. Okay, padayon tahigala nga tusunahan no. Giyon sa to paghanay ba John ang pangutana? Sa balay matud pa niya kanunay gyud ming naminaw sa inyohang programa. Unya ang ihang sulti kasagaran sa lantugi o debate ang pagarpar kayo ang iglesia og ang CFD kay sila gyud kunoy ni daog bisan og nalupig. Pero mangutana ko sir, naabagod na nga maglantugi sa pulong sa atong makagagahom? Okay, daghang salamat kay no. Dinhi sa ato nga programa kanagong arguments bagana kanang mag-debate ba unya nay mga debate noon nga matupas Biblia mga binurong mga debate. Unsa man siya kana mga tigbakay lang ba? Nga way rolls mga higala nga usay resulta pa sinumbagay kadugayan. May rolls. Lahi man na ang gitawag og formal debate mga higala. Kay na may rules and regulation nga buhaton ana para pag-maintain sa peace and order. Kanang mga munay debate nga mga formal debate no. Unya naasa na siya moderator. Kanang moderator mao nay tig-implementar sa
balaod munay mubadlong kon ang usa ka tawo, usa ka debater misupak sa rules and regulation. Manang before sa debate, magsabot yun na uyunan nilang duha nga gauyon sila nga kana nga rules ilang sundon muna mga formal debate. Pero ang debate nga gibawal mga higala kanang debate nga gitawag binurong nga debate nga usay di na magpaminaway, usahay wa na gyud nada munang kadugayan nubras kainit sa ulo mo resulta sa kumbate. O di lang kay debate kundi kumbate niyo pakusog. So kining ato dinhi nga programa kuan siya kanang atog gyapong ipagawas ang mga reason diha sa Biblia. Naay mga pangutana nga ipadangat dinhi sa ato nga programa o ni ato nang ipatin-aw mura po ni og debate ba nga pangutana gikan sa audience o niya amo nga tagaan pagpasabot dinhi sa ato nga programa. Lain po ni nga hanay mura nig debate sad o niya kamo dihang namina usab makahatag mo sa inyong unahuna unsay dugang niyon tubag sa pangutana nga atong gitagaan og solba dinhi. Sa mapananglitan, naay mangutana nga nganong nagbantay mamo sa papahulay nga gilapas naman ni Kristo. O matag teksto sa Mateo 5:18. So atong ipasabot ang tubag dinhi. Formal ni higala ato ha. Atong ihatag ipasabot nato ang eksaktong gipasabot niya nga verse ato nang gipasanto pug-ayo gisuportahan ta na og mga bersikulos Biblia o nagistadihan ta na anong gisulti man na unsay gipasabot ana wa baka magkasumpaki ang Biblia. So muna din sa ato nga programa ato ginang gisinsilyo og ayo nga una nato biyae kanang pangutanaha mahigala ato ginang gitagaan og clarification. Pero balik ko na to ang pangutana mga higala nga gibawal kadtong pangutana katong debate nga mga binurong niya itong basahon na gulo basa tag mga bersikulo din sa Tito 3 bersikulo 9 ato ning tanawon niya giskutan din si San Pablo suwat niya nga to kang Tito 3 bersikulo 9 gaingon siya din apan kinahanglan likayan mo ang binuang nga pakiglantugi. Binuang nga pakiglantugi. Ibalik Brother Levy kay aron makuha gina nila sa buhat. Sa Tito, Kapitulo 3, versikulo 9. Apan kinahanglan likayan mo ang binuang nga pakiglantugi og ang mga kaasuyan sa kaagi sa mga kagikan og ang mga pagkasumpaki og ang pakiglalis mahitungod sa kasuguan kay kini mga walay kapuslanan og kawang ang tao nga malalison tapos nimo siya katambagi sa makausa o sa makaduha igasalikway mo siya. Ay bay taw inana ba John nga ang tuyo niya moadto gyud imo kay makiglalis o na may daghan na hibag nato na nga adto kos balay nagpapusong-pusong lag wabay Adventista dinhi unya dayon may manuri man na siya haplas. nangutana og bakay di ba ka kinagtambal kung mga tambal da kanang ko daghan tambal kanang kuan mga salida sa CD wala po daghan siya kanang ni abay Adventista din ingko ko naaman Adventista siya ako, numinaw ko sa programa sa mga Adventist. Kung may noon, numinaw ka. Siya kaila ka ni Badlibe. Kaila ka na Badjun. Iko, kaila, oy. Pusong-pusong lagi, kay pusong punda ko. Kaila ko na nila. Siya Adventista, dahil kay ko, siya musugot ka nga, mubalik ko din magdala ko og ministro, mamahayag ni. Inko, minaw ka di itong Domingo. Siya, katong gisgutan ba nila dito sa radio nga kanang
mahitungod sa pagka-Dios nga Dios kun Kristo. Diha kami nagkasugod og istorya. Ang purpose niya to, pusong-puso na taning adto nito, o niya, pakiglantugi lang itong iya. O niya, gipagawasan mo to na kong Bible version. Iko niya may Biblia din hebe. Kanang imong pagtuo nga si Kristo ni Dios, basahay ta. O asay sakto. O niya, og baka basa ka, basahon po na ko nga si Kristo Dios. Awa ka maging siya na basa ginoon ay. Dagagatarungan tao si Kristo. Muna, Pangatarungan ra gud wa man ay kamaturon. Ingko ka na dili Diyos ba? Kay ako basa diri si Kristo na tao nga mao ang Dios. Ingko asa may sakto ani. Si San Pablo nga nagsulti nga si Kristo na tao Dios, ikaw mo nagsulti nga si Kristo dili Dios. Supak no. Ito nga. Okay, wala naman time, Brother John. So, sa di pa hingpit tapuson itong tulamanon, ni higala ang atong theme song. Okay, ampo ta. Dalang panan ka nga Diyos sa walay katapusan.